na nagmeeting ang tanang mga obispo sa Pilipinas, CBCP, ang ipamalandungan nila ang atong sitwasyon karon. Yan ihatag sila sa ilang mga pamalandong nga kung atong tan-aw ng atong sitwasyon karon makaluya sahay maka-discourage may bisag asang anggula pananglit aris moralidad wala na kanang the loss of the sense of sin sa ato pa katong giisip na to sa unang nga sala karon para sa uban di nasala pananglit kanang sex premarital sex gitudluan ta sa simbahan nga dako kanang sala mortal sin kana pero kadaghang nagbuhat ana karon sa atong panahon mura na lag dili sala kay lagi mao naman kuno uso ron lumbaan na ilag pangamabdos mo resulta sa abortion o kaminyoon nga dili pa andam kaminyoon nga dili andam dakog puruhan bungkag ang pamilya broken family wa na ang sala para sa uban karon dili na sala okay na kung arita sa atong ekonomiya wa na naut-ut nin taon ta kanang mahal kayong mga palaliton ang dato ni samot ka dato ang pobre ni samot ka pobre bisan diris kinaiyahan tab linog bagyo lunok saan pa na diha arita sa atong panggobyerno na kalandrakas na lang mga atong mga leaders mag-una yung lagaway garita simbahan na bago pa lang ganin ay mga sex scandal muna makapangutana ang mga obispo nga may paglaom pa ba nga tong answer na ay gipokus sa bagi na simbahan nga we are pilgrims of hope ug naay mga na pa ba kay paglaom kusog na to ba ay uoy naaoy mintras naapas si Jesus naagi paglaom kana bang muingon ganitag kanang natas kalisod rumpiit bataron niya murag na luag-luag tan ay salamat kakita gyud gamay kahayag di ba unsa may pasabot na to ana kanang maluag-luag ganda salamat taong Ginoo kakita gyud gamay kahayag kakita tag gamay paglaom kay si Jesus mao'y atong paglaom kay si Jesus mao'y atong kahayag ug mao na atong gisaulog nga pista karon ikaupat nga misteryos kalipay nga si Jesus gihalad na dito sa templo si Simeon ang taong buutan nga gisaaran siya sa Ginoo nga di ka mamatay hangtod di ka makakita sa manluluwas pagkakita niya Jesus yung gisapnay sa Ginoo pwede na mamatay kay sa akong kaugaling mata nakakita ko sa kahayag si Jesus ang kahayag sa kalibutan muna gihalad si Jesus dito sa templo o si Simeon nakaya tuwaw gyud pag-ingon si Jesus ang atong kahayag. Anugon lang nga karong pistaha pitsados imbis si Jesus mo'y atong focus ang focus nato karong pistaha unsa man ang kandila baw munang gitawag nato nig Candelaria. Okay ra na siya, expression man na sa atong debosyon, pero di nato kalimtan kinsay gi simboluhan ni anang mga kandila. Naara ba gina sa atong bunyag kanang mangandila ta ba? Mangugos ka dili mangandila ra ko. Dias panahon sa atong bunyag na ay ritual diha nga dagkutan ang kandila nya ingnon dayon ta nga ang siga sa pagtuo nga nadawat na to panahon sa bunyag
nga alimahan nato ang atong pagtuo nga dili mapaw ang atong pagtuo labi nagmakasugat tag mga kalisod o kalisdanan. Nga ang atong pagtuo dili unta mulikoy og mahimong tuo-tuo. Kay pagkadaghan ra bagid natong mga tuo-tuo, bisag mga Katoliko tang dagko, pero tuo-tuo gyapon tag daghan kaayo. Ang siga sa pagtuo. Nga sa pagdagkot sa kandila nato gipahinungduman ta nga kita mga anak sa kahayag, dili ta iya sa kangit-ngit. Mahitang pahinungduman niini kay sa gagmay pata suguon tag asin sa tong mama sa suguon tos tindahan, dili ta mosugot baalag bunalan kay ngano man mahadlok ta kay ngit-ngit. Pero nagdagko na nato, sus, mangita na mangit-ngit, mahadlok na maghayag, ayaw diya kay hayag, arita diri kay ngit-ngit, giahak na lang. Sa pagdagkot na tos kandila, pahinumduman ta, isip anak na tas kahayag, dili gyud ta mahadlok, makitaan kung unsay atong buhaton bisag asa, bisag kanusa. Kay kung doon tayo buhaton nga mahadlok ta makitaan, mahadlok tag mahibawan, bantay ka iya na ginasyawa. Iya na gina. Maunay makatunan nato ni ining atong pag-celebrate ni ining Candelaria. Una si Kristo mo atong kahayag, manandili gyud ta mawat-ag paglaom. Bahala na magkinaunsa, kakita gyud tag kahayag bisag gamay lang. Hinumdum ko duha ka kandila nagistoryahanay. Kay maunsa ni challenge nato. Nga si Kristo atong kahayag, kita usab mahimo sa tanang kahayag ngadtos uban. Ngotong duha ka kandila nagistoryahanay sila. Ang usa taas kayo nindot pa kay glawas wa gyud tatsa kay wa man maunsa, wa man magdagkuti. Kadtong iyang tapad wa na lanay na kayo, opos na kayo, nagkatag na lang, nagpasad na lang ditong ang talo. Nihangad ang kadtong kandila nga lanay, hapit na gid maupos gamay nilang kuwang. Nihangad siya dito sa kandila nga taas pa kayo. Diya nindutan nimo oy. Nindot pa kay kag purma de, wa gyud kay tatsa. Ako diri in taon, nagagidlay na lang ko. Wa na gyud ko mapurma. Upos na kay ko. Niduko ang kandila nga nindot pang wa gyud maunsa. Niduko dito sa kandila nga nagpasad na lang. Ya tinuod na ako diri nindot kay kog purma. Samtang ikaw diha kanandrakas na imong agi. Apan nianang imong purma wa na may tsura. Pila na kakatawhan ang nakapahimulos sa imong kahayag. Nindras ako, purma ra gyud kaayo nako. Unang atong pangutan-on atong kagalingon, isip mga anak sa kahayag, isip mga sumusunod ni Kristo nga atong kahayag, pangutan-on nato ang atong kagalingon, pila nakaha katao ang nakapahimulos sa atong kahayag.